Lalaki na palgang nagutaw-utaw doon sa usa ka isla sa lungsod sa Inabanga, Bohol. Matod sa Inabanga Police Station, nakita sa mga mangingista ang patayng lawas sa Bugatusan Islet, Barangay Tungod, Inabanga ni adtong Nobyembre 21 sa buntag. Nasuta nga gihigtan ang duha niya ka mga kamot, unya gihigot sa sako nga gibutangan og mga bato. Apan sa kawahian, milutaw gihapon kini sa dagat. Gila ang patay nga si Muammar Maglana Idol, 35 anyos, residente sa Tagbilaran City. Positibo kining giila sa iyang live-in partner nunot sa tattoo sa iyang tiil. Nakigtambayayon na sab ang pamilya sa namatay ngadto sa National Bureau of Investigation aron masuta kung si kinsa ang responsable ug unsay hinungdan sa pagkamatay ni Idol. Among gi-respondihan dito gyud nakita gyud nato nga nagutaw-lutaw tong patay nga lawas nga sa kalalaki, pero ang iyahang physical, iyang dagway di na gyud maklaro kay in the state of decomposition na ang tao.